O karon, aniya ang 2012 Bayaning Pilipino Awardee nga si Dr. Kagapi sa programang Sagot Ka ni Doc. So ang sunod nga topic nga naka-line up para sa bulan sa January mga suking tigpaminaw mao ang National Deworming Month. Kay ang atoang mga kabataan dapat gyud man purgahon bulan sa July ug sa January. So kana nagpasabot nga ang atoang kabataan base sa Department of Health nga program kaduha purgahon sa isa ka tuig, January ug July, pasabot every 6 months. Pero para sa mga kabataan nga anaan nagpuyo sa mga slum area, katong walay limpyo nga palibot, walay mga kasilyas, ang mga kabataan magdula-dula din sa yuta ug ang ilahang mga kabataan pod diha mga libang sa ilahang tugkaran, kini nga mga kabataan ginapurga ni nako kada 3 ka bulan. So sa isa ka tuig, kaupat bali purgahon ang kabataan kung kini nga mga kabataan anaan nagpuyo sa dili limpyo nga environment, sama sa mga anaan nagpuyo sa slum areas, quarters area. Pero katong mga kabataan nga anaan nagpuyo sa mga subdivision nga simentado ang palibot, pwede ra sila musunod sa twice a year nga deworming base sa Department of Health. Ug pwede ra pod nga once a year, maayo na lang ang once a year. Pero ideally gyud mas maayo kung purgahon ng ato ang mga kabataan every 3 months, kay bisan nag-anaa sila nagpuyo sa limpyo nga mga subdivision na ay kinaiya ang ato ang mga kabataan nga sige lang butang sa ilahang kamot sa baba, bisag unsa lang ang ipamutang nila sa baba, mga dulaan, hasta gani usay ang tsinelas, kung unsa ang ilahang magunitan, mao dayon ang ibutang sa baba. Mao na nga mas maayo nga purgahon ng ato ang kabataan every 3 months. Pero bawal lang purgaon ang mga kabataan kung nagkalibanga sila, nagsuka or nagsakit ang tiyan. Pero bisag naa sila'y ubo, naa sila'y hilanat, pwede ra sila purgahon. Ug sa ato ang pagpurga, mas maayo kung parisan ang purga og antihistamine sama sa chlorpheniramine maleate or diphenhydramine aron nga dili magkisi-kisi ang mga bitok. Mao man ang mga bitok manggawas usahay sa baba sa ilong, kay magkisi-kisi man na sila inig makainom na og purga ang kabataan. Unya sa ilang pagkisi-kisi mugawas sa baba ug sa ilong. Pero magkisi-kisi gyud pud gihapon or mugawas gyud pud gihapon sa baba ug sa ilong ang bitok kung dili insakto ang dose sa giinom nga purga. Mao na nga kinahanglan doktor gyud ang muhatag sa purga aron nga insakto ang dose. Isa pod katimailhan nga dili insakto ang dose or kadaghanon sa purga nga gihatag dito sa bata kung buhi pa ang bitok inig gawas. Inig kalibang sa bata kung buhi pa ang bitok nga nigawas, kana nagpasabot nga kulang ang dose sa purga nga gihatag. Dapat inig gawas sa bitok sa pagkalibang sa bata, patay gyud dapat ang bitok. Kana timailhan nga tama ang dose sa purga nga gihatag. Ug sa ato anang giingon, parisan ang purga og antihistamine, gawas pa nga aron dili magkisi-kisi ang bitok, aron dili mo gawas sa ilong ug sa baba. Kay kung madugmok na ning bitok sa pag-inom sa purga, kay mamatay naman na sila sa sulod sa tiyan, inig madugmok ni sila sa sulod sa tiyan, adunay proteins nga mugawas didto sa lawas sa bitok nga allergic unya ang bata, magpula-pula siya, mangatol. Mo na nga importante nga mahatagan or maparisan og antihistamine ang purga nga ihatag aron nga dili magkatul-katul ang bata, dili siya magka-allergy, human nga mamatay ang mga bitok sulod sa iyahang tiyan. Ug daghan sa mga nanay ang moreklamo nga wa may nigawas bitok, dok, wala man ko'y nakita nga nigawas bitok. Kadaghanan sa ato ang mga bata dili na gyud na makita ang bitok nga nigawas kauban sa ilahang hugaw, kay na dugmok na sa sulod palang daan sa ilahang tinai, unya masagol na didto sa ilahang hugaw. Hinuon naapod may mga bitok tungod kung daghan kaayo ang bitok nga naa sulod sa tinai sa bata, naayuban nga dili pa madugmok, mao na nga maklaruhan pa inig pangasilya sa ilahang kabataan.
Unya isa pod ka dapat timan-an sa mga ginikanan nga dili sila dapat mahadlok magpurga sa ilahang kabataan, naiuban nga dili daw paliguon, naiuban nga pakaunon daw og asukal, naiuban nga dapat dili maligo ang bata human og purga. Wala ra nay kaso mga suking tigpaminaw. Kanang ginaingon nga pakaunon og asukal, kana wala na siya kamatuuran kay mamatay gyud gihapon ang bitok kung mapurga na sila. Ang pinakabawal lang sa pagpurga sa ato anang giingon, bawal magpurga kung nagsakit ang tiyan sa bata, nagkalibanga ug nagsuka. So mao na mga suking tigpaminaw, isa ka hisgutanan nato para sa bulan sa January ang mahitungod sa National Deworming Month. Unya isunod po nato og hisgot mahitungod sa schistosomiasis. Tungod kay ang bulan sa January gina-celebrate po sa Department of Health isip Schistosomiasis Awareness Month. Kining schistosomiasis mga suking tigpaminaw, isa pod ni siya ka klase nga bitok, sakit nga ang hinungdan kadtong bitok nga schistosoma nga makuha kung ang ato ang kabataan or bisan na ganig ang mga adults, ang mga dagko magsigi og tuslob-tuslob, lakaw-lakaw sa mga tubig limaw, tubig sa mga basakan, kay ang mga kuhol dinha mopuyo ang mga bitok nga schistosoma. Mao pod ang parihura pod ni sa nahitabo sa malaria nga ang kagaw mopuyo sa lamok, mao pod sa dengue nga ang virus mopuyo sa lamok. Ang dinhi pod sa schistosomiasis, ang bitok nga schistosoma mupuyo sa mga kuhol nga anaa sa tubig nga tab-ang, hilabi na sa mga basakan. Mao na nga hisgutan pod ni nato ang mahitungod sa schistosomiasis kay daghan pod sa ato ang mga kaigsuunan, hilabi na kadtong anaa sa basakan, ang ilahang trabaho or panginabuhi basakan, or kadtong mga anaa sa mga limaw-limaw sa sapa, naa pod dinha magpuyo ang mga schistosoma nga bitok, hilabi na kung adunay mga kuhol. Ug tungod kay wala natay igong oras, sa sige na nato ginasulti dinhi nga kung kamo mga ginikanan nga adunay mga anak nga nagdepende sa inyo ha, sa pagatiman sa ilaha, pagpakaon sa ilaha, pagdisiplina sa ilaha, kamo dili dapat magkasakit. Inyong nabati ang multi-awarded physician na si Dr. Kagapi sa programang Sagot Ka ni Doc. Hangtod sa sunod natong panag-uban ug dugang pagtulunan. Daghang salamat.